Unsaon sa tao nga mamahimong matarong atubangan sa Dios? First and foremost, balik sa takang Abraham mga igsoon. Si Abraham nahimo siyang amahan sa pagtuo ug nahimo pud siya nga panalangin sa mga nasod. Unsay buluhaton nga gibuhat ni Abraham atubangan sa Dios? Genesis 26:5 kay nagpatalinghog si Abraham sa akong tingog o gibantayan niya ang akong tulumanon, ang akong mga sugo, ang akong mga pamatasan ug ang akong mga balaod. So ani ang gihimo ni Abraham atubangan sa Dios mga igsoon nga nahimo siyang matarong atubangan sa Dios. Sa katilingban sa mga hintil, ang hintil nga pinili sumala sa grasya, kung moalagad ka sa Dios ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob, kung mudawat ka kang Kristo ingon nga manluluwas, unsa may kalabutan nimo kang Abraham mga igsoon? Ang Galatia 3:26-29 nagingon nga kay kamong tanan mga anak sa Dios pinaagis pagtuod diha kang Kristo Jesus, kay kamong tanan nga bautismohan diha kang Kristo, nagsulob kamo kang Kristo. Walay Hudiyo ni Grisahanon, walay ulipon ni dili ulipon, walay lalaki walay babae, kay kamong tanan usa diha kang Kristo Jesus. Ug kung kamo iya ni Kristo, nan sa pagkamatuod sa kaliwat kamo ni Abraham ug mga manununod sumala sa saad. Kaliwat ni Abraham. So kay ang gisgutan nato ganina daghan man kay gibantayan si Abraham. Therefore, obligado po ka igsoon nga mo follow kung sa gibuhat ni Abraham. Kaya ang Roma 2:13 nag-ingon nga kay dili ang nagapatalinghog sa kasuguan mo'y matarong atubangan sa Dios, kundili ang nagatuman sa kasuguan maoy pakamatarongon. So, not only faith but by works also. So, kinahanglan ka mo tuo og mobuhat sa pagka matarong. Maunay obligasyon mga igsoon. Sumala pa nga Ezekiel 20:19-20 sa mga katawhan sa Dios nga pinili. Kaya ako mo si Jehova nga inyong Dios. Managlakaw kamo sa akong kabalauran ug bantayan ninyo ang akong tulumanon ug tumana sila ug balaana ang akong mga adlaw nga igpapahulay ug sila mahimong usa ka timaan sa taliwala kanaw kaninyo aron kamo makaila nga ako mao si Jehova nga inyong Dios. Mao na mga igsoon mo isundunon nato. Subayon nato na mga igsoon aron mamahimutang matarong atubangan sa Dios. Ingon Ecclesiastes 12:13 kay ang tanan nadungog na, kahadloki ang Dios ug bantaya ang iyang sugo, kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa mga tao. Ug unsay nasulat sa Biblia nga gihatag ngadto sa katilingban sa Israel, mga pinili nga daan sa katilingban nga sa Israel, pinili sa Dios. Ikaw nga hintil ka, gusto ka mo alagad sa Dios ni Abraham, Isaac, ni Jacob, palo ka unsay gihatag sa ila.